nga agbayag den ang biyag ko saan na nakasidi abukod ko tiadang ko amom dayta sikasan na siyak tinagriro talinipat mo di ayata gapuken ko na anang tadaragsak ajak matutupan takit daw mo umanay kadi apasulpong ajak lapinatkan takit daw mo amok na nasakit at di ka makadana ngem apay nga ta ano sumkya ni panubok pag sinain na to'y dalan mo ken to'y dalan ko sikasan na siya tinagriro talinipat mo di ayata gapuken ko na anang tadaragsak adya